Nasulod na sa Davao Region ang COVID-19 UK variant nga gitawag nga B117. Atong sayro ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, tulo ka kaso sa COVID-19 UK variant ang natala sa Davao Region. Duha ang taga-Davao de Oro ug usa ang taga-Davao City. Sa 19 additional cases sa COVID-19 UK variant sa Pilipinas, ug gitawag nga B117, tulo ang taga-Davao Region. Base kini sa gipagulang pahayag sa Department of Health. Usa ka 10 anyos nga lalaki, 54 anyos ka babae, ug 33 anyos nga lalaki. Wala na kini mihatag og dugang detalye. Apan gikumpirma sa provincial government sa Davao de Oro nga gikan sa ilahang probinsya ang duha sa tulo ka kaso. Ang 54 years old nga babae, taga New Bataan, ug 33 anyos nga lalaki, taga Compostela. Naka-strict quarantine na daw ang duha kuman migula ang positive result niadtong January. Wala usab daw sila travel history sa mga lugar nga dunay kaso sa bagong variant. Hinuon asymptomatic ang duha. Samtang ang 10 anyos ka pasyente, taga Davao City, mato di Davao City Health Office Acting Head, Dr. Ashley Lopez, ug midumili na sa paghatag og dugang detalye labot sa maong kaso. Nagpahigayon na matud pa og emergency meeting ang DOH-11 sa mga LGUs kung asa dunay kaso sa bagong variant. Samtang nagpadayon na ang contact tracing. Sara, pinaagi sa text message sa One Mindanao, sumala ni Davao de Oro Governor JV Tyron Uy nga wala sila'y plano nga patasan ang level sa ilahang quarantine status sumanatala ang duha ka kaso sa bagong variant sa ilang probinsya. Sa karon padayon daw ang ilahang pagpatuman sa minimum health standard. Samtang 500 na ka mga individual ang naswab na, identified kini nga mga close contact sa duha ka pasyente sa maong probinsya. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.